Maangan ka wa? Kita kundri o. Dri ba pa? Aper ba sa dapit sa totoy? Igana o. Imong tawag i-compress ni mo ana ba? Dri ba ba o? Lah, nalibang gitu bau. Sana itundan. Diyan ay buteng dito. Susamo pala maning buteng ning kat-kat ako diha. Talimbangan ra ba? Manggitan aw. Talimbangan nga buteng. Di man niya amo pa niya agbayra nang ngat-kat ako diha. Ano akong buteng. Natikangkang pa kuno. Saan pa man yung motor pa gandar? Taas na kajukan guys, adlaw. Naligo og sa jukay, manglakaw mi karon. Tumi sa kuan New York. New York dalagit. Sige yan among gihuwat kay natuog pa. Panamata. Eso. Nagpagwapa na pud sa ijang prinsesa. Ano na ni ka pinangga guys, ijang kuan guys, prinsesa. Tinapuhan. Buntag, hapon, trapo. Pinangga pa na ni sa ijang asawa. Murag dili 6 years na ni guys. 6 years ha. Sipon pa ni. Ikaduha na ni mong asawa. Mura na po na ni mong kabit. Mas mas pinangga pa ikaduha nga asawa. Kay buntag uto hapon tinapuhan. Ag-asawa. Di man lang matrapuhan. Ag-ijang ikaduhang asawa, pirming paliguan. Pinangga kaadyo. Ag-asawa, di gani mapaliguan. Hayay, dyan yung mga kabit ba kay pinangga. Si paliguan mo sa di ka grade 1. Tanaw, laman na o, pero hindi dyan paliguan. Oh. Pag-ugaw sa dito ka, ligit sa lapo ka. Hindi ko eh. Ugaw-gawon lamang ka dyan daghang kagalingan para paliguan. Nga na dyan na pirmi dyan na ni mo limpiyuhan kay pirmi ba dyan mo sa kaya gimang prinsesa diha. Baoy. May gusto ka trapuan be, trapuan be. Yeah. Dari trapuhi. Trapuhi gang bilahan. Parang malimpyo. Grabe. Pati mga kasulok-sulukan. Way alikabok. Way alikabok makita. Lagi pa nang lili-lili ng mga kilid-kilid guys. So adjud mo makitanda ng alikabok si gamay. Okay, diyan ang tinapuhan. Oh. Siya, pati mat guard. Magyapon eh, nagbiyahe ah. Pilit gyapon galikabok. Oh. Aba. Hayay, jag masawa daning banaha. Hiring ko no siya kasawa. Duha pa ka buok. Kasi gusto diha, ngita ko no siya duha ka buok para tulo na ta. Patupad na ra ba ni Ruben ang mga bana nga maglimag asawa. Hindi magsugod na kag pangitag upat ka buok. Pero ako magyapoy dabis kaya ako may number 1. Arkan si natong mudugang. Di mo ko mahaglok, maghiring kag upat ka buok. Okay ra man na kay ako man ang dabis. Ako may pinakaslan, ako gyapon ang dabis.
O, di ba? Isa may dabis. Ano lamang? Tubag. Ito bag. Ang dabis gyapon nagpinakaslan. Na mahinahawakan. Pinahawakan. Papel pero baw lamang kahaag kasing-kasing og gihawakan pa ba gyapon. Lubat na ba ang pag-ibig? Nakalod pa ba ako sa puso mo? May signal pa ba? Parang gago. Angan kawa. Kita kundri oh. Diri ba pa? Aper basa dapit sa totoy. Igana oh. Imong nasitang i-compress ni mo ana ba? Diri ba ba oh? Hi guys. Manglakaw sa mi guys, ja. Sige yan ray may mabilin, kiti man siya muuban. Kamera ni mama, si Junjun. Kanindahan ge. Isarado ni Lolag tindahan ge wa. Oh. Maninda ka. Ay sama guys oh. Nagpagwapa. Pagwapa, lamira bagkaho. Agi mo bito niya kung gilabat kung kalo. At isira ni Juan. Gate. Ito na mi guys mo. Bakasyon sa mi sa New York. Sa New York, Dalagit. Hey guys, napamidaris man guys, Palawan. May nagkuha ni Kuan, Grasya. May nagpadakuan guys, Grasya. Nakuha na na mo guys, sa Kuan, gipada. Salamat sa nagpada sa Grasya. Sa Kuan guys, sa pharmacy kay palit mig vitamin si mama. Si mama to aris tricycle gahuwat. Vitamin sa imong palitin dani tuan potensi. Palit na mi guys. Vitamin sa imong gipalit dari. Anja mato pa mi sa kuan friends kay napay pamalitin si mama nga kuan lain. Haplas din ka itong pambatang haplas din mo. Palitan di ka itong city di man. Dili sa lawas. Ano mo kung ano plus na umo kumanan. Diyan guys, mamalit sa gatas ni Mama Dari nga insure. Na guys, nakapalit na mikuha ni Mama gatas. Palit mi Dari guys sa merkado kaya tujo ni Mama Dari mangumprag tabako. Diyan pang baligja. Wala ko nang jay stock na kuan guys. Kung ka nang isa ka mano, palitin pila pod. 2,000. Hindi na 2,000? 2,000 na isa ka mano. Kamano? Kanina lang sa kamano. Sig maabutan og kaging. Ano ba pa bakal pula? Kanito, dili ko gapa. Wa pa man iyo. Lang-alang tagaan ta na akong black so di na akong balik. Di lagi kong balik. Nandiyan guys, nanami karon sa Prince kay naay pangkumprahan si mama para sa tindahan. Nani uban man na si Jakero kunong street kunong ijang todo kanang lakaw-lakaw kay wala pa si Jakan lakaw-lakaw si mana na madon naman makalakaw-lakaw ug kasa sa isa ka si mana. Karong ma-exercise ko nang ijahang kuan tuhod ninja. Mingaw ka adyo kuan guys, Prince. Gamay ray nangumpra. Down ni be. Dere. Dere down ni.
Pink o blue? Dagko kung siguro na Dara sa ubos siguro Beo. Kana mau na. Kana mau na. Bibit-bitan ni ba? Delikaduhan. Pabuton siya. Nakauli na miga, units na laman para magalas dosik. Sige yan na rin nabilin. Kamusta ka nang nabilin? Mara magyapo yung gingkuranan o magyapo na ukang. Anak ko dyan TV, saan yung magitanaw? Dulu kang gagawin sa YouTube mo na. Mingkoy, ngano ka Mingkoy? Guys, na nakauli na dyan ni guys. Yamaw to, namalit miss mga kuha ni mama, mga kinanglan ni mama, haplas, nidjahang gatas, nidja. Dapat siya ipangumpra sa kuhan. Tindahan, para pang tindahan guys, na mga ipang kumpra. Hindi karon guys, kaya na nagkutasa siya. Sige yan, nangukad lang. Nangukad na kay maniud to kuno mi. Diyan mga sa mi guys.